matats, maghabuat ta matats kay naghabuat tag sari, namangutay sari. Bali atong oras karon matats alas 5:20. Oh. Ngit-ngit pang kalibutan. Na, ngit-ngit pa tong kalibutan matats. Sama sa giniingon ako mga tats, sa mga vlog na ko dati mga tats, nga sayo yun yung bangkaan ni mo dunggo ni. Kumbaga gabi pa ni sini dunggo kay nga naman paunahay mo gun nagdunggo diri mga tats, kay dili na ikaw ang naghabuat diri. Mo na ganing kadlawon pa nagisugdan mga tats antod nahayagan. Medyo hayag na nako ipakita sa inyo kay nagtrabaho mo gud gani hagod kay ako pud ang nagtabang og ako pud naghabuan na. Karon kay may magunit og kamera mga tats, mo na ako lang nangusog pero nihanyo ko sa akong kauban nga mag-video sa ako kadiyot. Sa among kinabuhi diri sa Peaceport mga tats, mamata jud kag alas 3:30 sa kadlawon no. Tapos pag abot mo dira dili ingon magpatik-atik ka diha o magpa-cute-cute ka kinala mo langoy jud ka diha kay di man pwede nga ilabay ng isda sa siminto. Siyempre mga tats, pamugas pa na itong tuyo or pangwarta no, muna pag-abot ato da, mudumog jud ta or mabasa ta. Kung mapansin ninyo, naisako dira mga tats, kanang sa kuha mga tats, ang sulod ana, kugita na siya, baligilahi na kugitahan na para dili mahalo dito ayang ata. Kaya mas nga mugawas mo ang ata ana, katong gwapa nga isda dito sa isbakan, magkaitom-itom pud to, di madamay ang kapangit sa isda. Napay mga dagko mga tats no. Bali halo na ni. Iya po nagpasol dito sa lawod mga tats. Tindagan na lagko mga tats, pagkasortihan ng bangka. Kung naginingon mga tats, basta kugihan lang kamulatak sa lawod, kugihan kamulit ariyag pasol. Kubiton yun na, nilalayag ampo, mga grasya yun. Oh, salmon mga tats, oh, mura nagbarilis kada ko. Matas, dili lang kay gagmay ang mga isda ni slalom matas sa pedlagko ani. Iuna lang ni dagko para na mo koy bayar god. To gisalom na siyang anak matas. Anak apa na dili matas kay buntag sayo ligo na kadaan alas 4 o alas 3:30 ligo na ka. Mamo ko ni mga pangwarta diri matas. So tama na po nila alas 8 to alas 11 ana pinakataas ka na alas 11. Matas, lalata mo na nagat. Tiguwang na ni matas bro, may pa kayo mo birag marang matas, kusgan pa kayo ni. Kung kusgan ni managat matas kay tiguwang na ni. Unsa na ka ning batan-on matas? Na atong libro. Mao ni nang langkat sa mga marang gani matas. Alalayan pa dito sa mga swimmer niya oh. Traffic ng mga swimmer. Imagine nyo ni matas, solo lang katao nagsakay dire, giunsa ka pag panagat na. Mo na giningon matas nga daghan nga atong mga artista dire. Gina-promote niya mga isda na mo dire, ilang ginabalita kung asa nga lugar. Unsa na kami naghabuan ni mga tats, di ba? Dapat ato po ni ano atong sa to gani kanang ipakita sa mga katawan natong mga isda kay nagipakita gani sa lain tao. Unsa na kami ang gatrabaho o kami ang gahabuan ni mismo. O sama na oh. Tan mga to dire, mga artista, mga vlogger, mga senador nga gina-promote ang among Peaceport. Pero kami mismo mga tats, wa na mo na ma-promote pero kaya gud na muna. Kaya gid nila pasikat unsa na kami, di ba? Ingana lang mga tats. Ingana kasikat ang among Peaceport dire. Siyempre apil ta diha.